Panggobero sa Dios nga nagsugod na gid sa pagmando ang katuyuan niini kalinaw ug kausay nganong may lagda sa tanang mga iglesia sa mga balaan unang Korento 14:33. Ingon dayon ang maong pulong sa 14:27. Kaninyo ihatag ko ang kalinaw, kaninyo ibilin ko ang akong kalinaw. Hatagan ko kamo ni dili sama sa hinatadan sa kalibutan kinahanglan dili makagool ang inyong kasing-kasing ni magtalaw. Pagpanggoberno na gani sa Dios may magmando, naagyo diha ang kalinaw ug kausay. Gani sa unang Tesalonica 5:17 kanunay diha kapahinumdom ang maong pulong, nang kinahanglan mag-ampo ta sa walay paghunong. Bungtong anak sa Dios samahan gipadala sa kalibutan ang katuyuan niyo diha na aron ang tarang nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Siya may anhin din sa kalibutan, dili aron ang kalibutan ihang paghahukman sa silot, kun dili aron ang kalibutan mamaluwas pinaagi kaniya. Nga dayon, sa kaniadto, sa iyang pakiguban, sa iyang mga piniling katawhan, sa iyang mga apostoles, sa iyang mga tinunan, dahil pasidaan nga iyang gihatag, kanunay po nato na isubli-subli sa pagpahibalo sa inyo ha, aron gyud inyong masayran, hilabi na walay kasayuran gyud. Nga ingon ang maong pulong sa Mateo 21:43, iyang pasidaan sa iyang mga tinunan o mga apostoles. Ingon ang maong pulong busa sultihan ko kamo. Nangging harian sa Dios, pagkakawaon dikan kaninyo o igabalin na tuso sa kanasod kung magapagmunga sa mga bunga niini. Nga sa pagbalin niya sa iyang gingharian, ang bungtong anak ragihapon mo'y mupahiulit niini sa klaro ung tinaw at mabasa sa buhat 1, versikulo 6-8. Na amang pagpahiulit wala gyud niya itugot ni bisan kinsan apostolisa o sa iyang mga tinunan, kundili ang bungtong anak ragihapon mo'y mupahiulit niini. Sa diha sa ilang pagkatigong, dahil ang utana kaniya na miingon. Ginoon ini bang kapanahonan na karon nagapahiuli mo ang kingharian nato sa Israel? O siya mitubag kanila nga nagaingon, wala itugot kaninyo ang pagkisayod mahitungod sa mga panahon. Huwag sa mga kahigayunan na ikatudlo sa amahan, pinagi si ihang kaubalayong kagahom. Apan hinoon kamo, magadawat og gahom sa dihang kakunsara na kamo sa Espiritu Santo o kamo niya mahimong saksi. Sa Jerusalem, sa Etimbokuria, sa Maria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Busa ang mopahiuli sa maong gingharian nga iyang ibalhin, Mateo 21:43 ang bugtong anak nagihapon. Nya sa pagpahiuli niya sa iyang gingharian, Dios amahan nagdeklara sa Isaiah 62 versikulo 2 ingon ani ang atong tin-aw mabasa. Ug ang mga nasod makakita sa imong pagkamatarong ug ang tanang mga hari makakita sa imong himaya. Ug ikaw pagatawgon sa usa ka ngalan nga bag-o maidanganlan sa baba ni Jehovah. Biyog pud usab ni ana ang bugtong anak nagpamatuod gid pud usab diha sa pinadayag 3:12. Sa pinadayag 3:11-12-13 ingon ani ana atong linaw tin-aw mabasa ingon ang 11. Wanha na ako sa dili madugay kupti pag-ayo ang imong nabatunan na aron walay makaagaw sa imong purong-purong. Sa 12, siya nga magamadaogon akong pagahimuon nga haligi diha sa templo sa akong Dios ug dili na siya magagulat diha ni ana. Ug igasulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Dios ug ang ngalan sa syudad sa akong Dios, ang bag-ong Jerusalem nga manaog gikan sa langit gikan sa akong Dios ug kaugalingong bag-ong ngalan. Sa 13, ang adunay igdulong mo kinahanglan magapatalingkog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Unya ka nagpersonal nga kaugalingong bag-ong ngalan ni Ginoong Hesukristo, wala niya na isulat diha sa pinadayag 3:12. Tungod kay ang ihamang kabubuton gud mo'y matuman, Matthew 6 versikulo 9, 10, 11, 12, 13 sa dihang mag-ampo ta maingon ganita nga. Amahan mo wala ka sa mga langit pagabalaan unta namo ang imuwalan paaniya ang imong harian pagabuhaton unka namo ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon man ngadto sa langit. Busa kay ang pagbuot man sa bugtong anak kon asa niya isulat ang iyang kaugalingong bagumalan gikinahanglan kuno sa proseso nga iyang gihatag mao pud atong sundon. Unya ang ungda nga magpamatuod kun kinsa dayon ang kaugalingong bagumalan ni Ginoong Hesukristo unsay iyang kaugalingong bagumalan ang balaang espiritu. Sa unang Korento 2 versikulo 10, ingon ani ang atong mabasa. Kinigi kapadayag kanato sa Dios pinaagi sa espiritu kay ang espiritu nagatugkad man sa tanang mga butang lakip na sa kinulad man sa Dios. Sa 15:26 sa Juan ingon ani pud ang atong mabasa. Apan ini kabuk niya sa manlalaban ang espiritu sa kamatuoran nga nagikan sa amahan kini siya mao ang magpanghimatuod mahitungod kanako. Unya kay ingon na tabi mo saksi nga nakiguban sa iya Isaiah 43 versikulo 10 ingon dayon ang maong pulong. Kamo mao ang akong mga saksi. Miingon si Jehovah o ang akong alagad nga akong napili aron kamo makaila og managtuo og makasabot. Una kanako walay Dios nga nahimo niya daw na pay mosunod kanako. Kami man ang saksi nga nakiguban sa iya hawag ilay magpanghimatuod sa inyo ha. Mahitungod sa bugtong anak kon kinsa dayon ang iyang kaugalingong pag-ungalan nga gitudlo sa balaang espiritu 15:26.
Sa 27, o gamo usab magapanghimat-tuod mahitungod kanako kay kamo nakig-uban man sukad sa akong pagsugod. Sa Zacarias 8:16 kinahanglan ang tagsa-tagsa kaninyo musulti sa matuod dayon nato sa iyang isikatawo. Wag yung lain ko ganing bakungalan ang atong Ginoong Hesukristo nga kasibo diya sa Mateo 12:18-19 20:21 pinaagi sa iyang kinaya tara sa batasan ug 14:11-12 sa iyahang mga buhat. Tuhui ako ninyo nga ako ana sa amahan o ang amahan ani akan ako kundili man tuhui ako ninyo pinaagi sa maong mga buhat. Wala ay nakasibo na kundili ang ato ra pong halangdong Pangulo Santo Papa Ministro Paulino ang kuy sa Mora Alapay nga kaugali mong bag-unalan ni Ginoong Hesukristo.